RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Myla, 21 years old, usa ka single mom, ni amak puyo sa Cortez, Bohol. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa yuta sa akong papa sa Ulitaw, Pasiya. Nabaligya manggod ko no ni niya sa iyang uyab sa una, pero wa naman gud ang akong mama o papa ron. Patay naman sila. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghita ko. Ginoo ko ni mo, Mayla. Way amahan ng imong anak. May nalang sabning wa, tiya uy. Kaysa naaon niya makonsumisyon lang ko sa iyang kay mapay. Naman siya laing uyab ko. Nasaktan man ako. Mong nakibuhag na lang ko. Ginoo ko. Nanyang sao man ng imong anak. Manarbaho na lang ko, tiya, para sa akong anak. Ay, pastila ni mo, day. Mupay ilong tuapos na mo. Kay patay ng imong mama o papa sa imong igsuon nga si Jason. Unya mo ba hinuon ni nahitabo ni mo? Manarbaho ko, tiya, para sa akong manghudog anak. Mayla. Giingnan tabitaw kagaw nga ayaw atong Francis. Kikakakit uyab. Wadyo ka patuo. Mamanggot ko kita pagtugaw nga may uyab siya. Maong ako matuo. Karon naman ako masakpi nga may anak nami. Tasalbahis sa tutuhan na eh. Bakit ano ito nagbalik ko? Ay nalanggod ko. Ako masakning sa. Wa kong patuon ninyo nga ako mga barkada. Bahala makarmara tong amang dako. Ya, manarbaho ka. Kabago pa man kang nanganak. Gikinhanglan gaw kay. Wa na ba'y amahan ng akong anak? Sus kaging palubngas kumo itong tahan na eh. Nasayop kit ko. Maong atubangon ko ang akong sayop kaw. Manarbaho ko aron ikabuhi ko sa akong anak. Ug mapahuman akong eskwela nga akong manghod. Nga, imong anak.
Nisugod ramas tiya nga ibilin ako niya ang bata. Suslisura ng kayong tanga gawin. Tuson lang. Ako maning tinuyuan. Ayaw! Oh. Ayaw! Uy, May nga magkatahuran din sa inyo gaw. Ayaw! unsay ato? Ikaw ba si Myla? O may manghod ka nga gingalan og Jason? Ang pangalan sa iyong amahan kay si Romualdo? Oo. Nga nung di unta, sir, ma'am. Uyab ko sa inyong amahan kaniadto. Oh. Apan sila man sa imong mama ang nagkadayon. Mayuta ng inyong papa sa tagbilaran sa ulitaw pa siya. Ug iyang gibaligya nako. Ni ako sa pagpakigsabot nga may papirmahan unya ko ninyo. Ha? Kuhaon nako ang full name ninyo sa imong manghod kay may ipabuhat manggug kong papeles nga akong panutaryuhan sa abogado. Unsa? Sa gamay pa ko, nahinumdum ko nga, dito pa mi puyo ining yuta ni Papa sa tagbilaran. Mga grade 1 pamantingali ko adto. Apan diyang gamito na sa nakapalit ang yuta ni Papa, diin iyarasab nga uyab ka ni adto. Namalhin mi og puyo diri sa yuta sa kong mama sa Cortez, Bohol. Apan wagit ko'y kalibutan sa dugang detalye ni yuta kay bata pa man ko adto. Karon lang ko nahibaw nga may gusto mo paperma na mo og dokumento bahin sa yuta sa mo Papa. Unya, Pilay iyang palit? 50K ko na sa unang panahon, tiya. 50,000 lang? Og pila ganito'y gidakon? 400 square meters ko no, tiya. Uy, marato ra. Ilabay na karon nga mahal na ang yuta sa syudad. Maugit, tiya. O, mabalik ra ba ko no to sila? Yung mo patakag pirma ni Jason ha, Mayla. Ha? Nga naman, tiya. Kay basig unsa ng dokumento ha. Di mo magpataka og pirma ha. Kay may duda ko anang pagkapalita da. Nga, unsa man, tiya? Basin wa sila'y dokumento pagkapalit, anak. Ha? Ano magkinahanglan pagod og pirma ninyo mga anak god? Ha? Nga ulitaw pa man si papa ninyo adto. Oh, ambot lang. Basta. Kon mamalik tong mga tawhana, ayaw gyud pong pirmang Jason bisag unsa pa ilang papirmahan ninyo. Tiya. Unsa te? Kung may moanihon niya dinis ato ba, nga magpaila nga kaning uyab ni Papa, nga siya kuno'y nakapalit sa yuta ni Papa sa ulitaho pa siya. Dong, ayaw biyak yung pirma, bisan o si papirmahan, ha? Ako kibawa na eh. 17 pa ba ako? Mauman gani, nga ayaw yung pirma. Oh, buti. Hala, namalikit sila. Anong dili man mo pirma? Kuan manggod, ma'am. Uwa manggod may mahibaw bahin anang yuta, Unya, giingnan man mis akong iyaan nga dili may magpataka og pirma. Wara man good ni good. Kanang pang-requirements lang namo nga kinahanglang ipasa namo kay magpa-subdivide man good Miss Yuta. Kay gibaligyaan man sab nako ini ang akong igsuon. Unya, magtukod man siya og apartment. Mao nga ipag-subdivide namo. Og among patituluhan ang tagsa namo kabahin. Pero, ma'am, uwa naman gud siguro may labot ang yuta, kay nabaligya naman ka ng papa ninyo sa una. Wa man may kalibutan bahin anang yuta, Unya nga nung papirmahon pa man minimo. Kay mag-anak man mo sa inyong amahan. Unsa? Naglibukit ko kun nga nung maapil pa man migpirma sa yuta sa mong papa, sa ulitaw pa siya nga iyang nabaligya siyang uyab.
Dugay naman gani silang nagpuyo ani. Sukad sa grade 1 pa ko, kay ilang man ming gipapahawa sa maong yuta. Kay nagtukod silag ilang bay. Wasap ko makasabot siyang sulti nga magpatitulo sila. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang yuta sa kong papa sa Tagbilaran City may gidakon nga 400 square meters ug napalit lang sa iyang uyab og 50K dihang ulitaw pa si papa. Makatarunganan magud ang presyo? Ikaduhang pangutana, patay na si papa ug mama namo ug nagpakita ron og balik ang uyab sa kong papa sa una nga mo'y nakapalit sa iyang yuta. Kay may papirmahan kuno siyang dokumento namo kay magpa-subdivide sila sa yuta kay iyang gibaligyaan sa iyang igsuon og magpatitulo sila. May kalabutan pa bagod mi ani nga ulitaw pa man si papa pagpalit niya sa yuta ug wa pa man mi mataw. Ikatulong pangutana, ang ingon sa kaning uyab sa kong papa, magpatitulo sila kay magtukod og apartment ang iyang igsuon nga iya sang gibaligyaan og parte sa maong yuta. Unsa kada iyang pagpalit aning yuta Wa ka sila gibuhat nga kasabutan o deed of sale ni papa? Ikaw pa to katapusan. Mubalik ko no sila dana ang dokumento nga ilang papirmahan namo. Maoy tambag sa among iyaan nga dili lang mi mo pirma kay basig mabawi pa kuno namo ang yuta. Posible ba? Ug kun pugson mig papirma, magpabayad ba mi? Pila man sab? Okay ra ba ng 10K? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Mayla. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema kay abogado ko punto legal ug mga emotional mga pangutanag mga suliran ang mga heartbroken ang mga nagmaoy ang mga gisin zone ang mga gi-block agay kasakit anang i-block oy ang mga hawa na tagda, ang gigaslight, unsa pa ni dinhi so ni mga terms ana tanang gi-cancel culture na biya kay takarong mga panahunas kampaitag yod, no? Ug uban pang mga suliran din ha. Andami ni Dr. Rene Obra nga mutubag, mutabang ninyo. So ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, hinaot unta nga always mong makakutlo og pagtulunan, inspiration, dili lang lingaw-lingaw kay malingaw mo sa mga dramang atong mga mapaminaw ha. Yam Yodge, hello. Thank you for liking and following. Kisa pa ning ato ang mga nang greet ba ako ning tan-awon. Di man ko kaila si mga si JJ Lahenio. Hello, sir. Salamat sa inyong pagpaminaw. Delay, Remedios Galios, o kang Ma'am Jennifer, like I said, Jennifer, palihog lang padala sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page, no? Sa inyong mga pangutana. Then, unsa pa ni? Kang Norman San Jorge, hello. Also to, kisa pa ni ato ang mga Ella Tagoan. Hello from San Isidro, Pamplona. Thank you. Yung kagwapa ko. Hehehe. Elma Dulay. Rosilay. Hello also. Also to, isa pa ni? Kang Ma'am Lorena Torres. Paki-shout out diri sa Candayong, Tapal, Guadalupe, Car, Cebu. Hello, ma'am. O sa tanang mga taga Car, Cebu. From Media Ones, Toledo City. Hello ninyo. From Jomari Wen de Guignon, and mga naa sa Media Ones, Toledo City. Hello, and a big shout out and sending to you all my love. Salamat kaayo. And also to Ate Tess. Taga-asa man ni siya man ni gisulti, but Ate Tess ang iyang name sa Facebook. Thank you kayo sa iyang padayon nga pagpaminaw. And to all our likers and followers sa ato ang Facebook account, Elaine Tantengco Bathan, thank you kayo. Mayla, ang pangan sa ato ang letter sender from Cortez, Bohol, single mom ni siya. Naayuta
ang iyahang papa nga sa katong ulitaw pa siya. Unya, kay gibaligya ko nun sa uyab sa iyang papa sa una. Wa naman po diyang mamagpaparon, patay naman sila. So, mo ni ang iyahang mga, I think, nagka-problema kay, naa sila yung mga certain problema, no? Una niyang pangutana. Ang yuta sa akong papa sa Tagbilaran City, may gidakon nga 4, Tagbilaran City, ha? Shoot City proper, 400 square meters, ug napalit lang sa iyahang uyab na 50,000 dihang ulitaw pa si Papa. Makaturunganon bagod ang presyo. Okay, Taysa. Kumain ka grade 21 years old ka. Di sa jud ko kaingon, no? Kay wa man takibaw kung pilay zonal value o market value anang yuta, pero kung imo kong pangutanon, medyo basin ubos. Pero akong pangutana, nagkasinabot ba sila? Kay guys, kaning kontrata, just like a deed of sale, no? It's a contract. Meeting of minds, manggod ni sa duha ka tao. Kanang magkasinabot mo ba? Meaning to say, wa kagiilad, wa kagipugos, wa kagitiunan, kusa kang nakasabot kung unsay imuhang gipirmahan, nakasabot ka nga, giubos gyud nimo og baligya, og nidawat lang gyud ka sa kantidad, maskibaw ka nga mas mahal ni, unya okay ra nimo, wa ka naalkansi, kasabot ka sa consequences, di gyud ko moingon illegal na siya. Basta there are no other indications nga vitiated ang consent. Gani lang, usahay, kung ubusan na gyud na, kay remember, kung mopalit tag yuta ug mobaligya baron tag yuta di man na mabalhin kundi ta mo bayad og buhis. Ang BIR magtan-aw pod no kung hatag ba ni or donation ba ni mo bitaw na, so dili gyud mo matter no. So kung kag makatarunganon ba ang ako yung basihan ana the law on contracts, dili mahimo siyang dili makatarunganon kung ang pagbaligya ana paagi sa fraud, pagpangilad, pagpamintaha maliciously, no? Or giilad baron ng imuhang papa kana. Mayon ko dili dili makatarunganon. Kaduhang pangutana, patay na si papa ug mama namo ug nagpakita ron ug balik ang uyab sa kong papa sa una nga maoy nakapalit sa iyahang yuta kay may papirmahan kuno siyang dokumento namo kay pagpa-subdivide nila sa yuta kay iyang gibaligyaan ang iyang igsuon ug magpatitulo sila. May kalabutan bagud mi ana nga ulitaw pa man si papa pagpalit niya sa yuta ug wala pa man mi mataw. Question. Kay duda ko, nganong papirmahon man mo kung legit og legal og hapsay ang mga dokumento sa pagbaligya sa yuta ngadto sa uyab no sa imuhang papa. Kay kung nabaligya na og legit, di naman mo kinahanglan unta no. So pasin for all intents and purposes wala gid tarong or legal nga paper sa pagbaligya ana no. I don't think dapat mo pirma. I don't think you should sign any document ug naa man gani ipapirma sa inyo ha. Mahimo bang daghan mga abogado din ha, no? Silang Attorney Ted Lagang, si Attorney M.M. Bernido, mga barkada, mga ginanako din ha. Sa Bohol, may pagmuduol mo ani nila, no? Unya, sa Attorney Buloy Boyser, kani sila, mga maikining abogado din ha sa Bohol. Gumigaw na noong ko ninyo da. Kanang, duola kuno ni sila or any lawyer for that matter o ipakita sa ang dokumento nga ipapirmas inyo para mag-guidean mo kung dapat ba mo pirma or di. Kay for all you know, basin wala to'y deed of sale. Katulong pangutana. Ang ingon sa kanhing uyab sa kung papa, magpatitulo sila kay magtukod og apartment ang iyang igsuon nga iya sang gibaligyaan og parte sa among yuta. Unsa kahadi ay ang iyang pagpalit aning yuta? Wala ka sila'y gibuhat nga kasabutan or deed of sale ni papa? Muna akong pangutana kay nganong wa man na nabalhin after all these years. Kung legit manggod ang yuta, ay ako po'y nakapalit, kibaw manggod ta unsay proseso sa pagpalit og yuta. Bayad ta, kung titulado ang yuta, bayad tag buhis, ipabalhin dayon na to. Ang titulo sa yuta ngadto na to. Unya, di man na nato mabalhin, di man ta kabayad og buhis, kundi ta kabayad og buhis. Di man ta makabayad og buhis, kay kailan daw magpakitag deed of sale. Sumuni akong pangutana nganong wa na nila nabuhat, no? After many years. Unsa gyud ang dokumento nga ilang gikuptan mo nang mingon jud ko, Inday Mayla, ayaw sa gyud pagpataka og pirma og dokumento please, no? Kamutan ng mga naminaw dere, ayaw lagi mog patakag pirmag dokumento, basa og tarong sa
tadaan unsay gipasabot sa inyong gipirmahan sabtapod ug unsa nyay mga legal nga consequences sa pagpirma ninyo. Magduha-duha mo adtog abogado o kanor mga kaila ninyong abogado para mapasabot mo. Ikaupat ug katapusang pangutana mo balik kuno sila dala ang dokumento nga ilahang papirmahan namo. Mao'y tambag sa among iyaan nga dili lang mi mo pirma, correct si iyaan. Kay basin mabawi pa ni namong yuta, that is correct. Posible ba? Yes. Kay kung why deed of absolute sale imuhang papa, kamoy magpabiling tag-iyas yuta. Uy, di ba? Ug kung pugson migpapirma, magpabayad ba mi? Of course, no? Ngayon may dili ta. Kay wa man di ay mo'y deed of sale. Di man mo nila mapapugos og pirma. Okay? Pila man sab, okay ra bang 10K? Huy, kagamayan ng 10K, 400 square meters sa Tagbilaran, ayaw gyud. Ay pataka day, ay pataka. Susiha sa, una. Susiha sa, og nabag yun ay deed of sale or wala. No? Pwede gina nimo mapatan-aw kay. Imagine na kung naanay deed of sale kadakog bayranan sa buhis ana. Basin hinya hinuog papirmahon na lang mo kanang kamo na kintahay nagbaligya ang isip eredero oy ngano gumobaligya mo ug wa man gani day nay dokumentos pagbaligya inyo nang yuta no ug gusto siya aw palitan ninyong yuta namo inyong presyo dili 50,000 maski pag ididak na to tong 50,000 sa inyong presyo basta among presyo ang gamiton and ang basis na to market value. Now ug unsa man ganyan ang dokumento ilang papirmahan sakto imong tiya day look for a lawyer para mo pasabot ninyo ug unsa na nga document. Gismil inday perting gamaya in town ana. Ayaw, doon tag-abogado. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.